ito, kitang tanan mangita magita kalipay no, asa ka malipay, unsay makapalipay, ug kinsay maghatag og kalipay nimo. Daghan Ay sambingay. kitang tanan angay maglipay. Pero nakadungog mo sa ebanghelyo sa gisgutan, kinsa ganito si Juan nga magbubunyag. Si Juan nga magbubunyag, giingon sa katapusan sa ebanghelyo, bisan kinsa kadtong labing iwit diha sa gingharian sa langit, mas labaw pa siya. Pasabot si Juan nga magbubunyag kabahin sa kasulatan nga maoy precursor ni Kristo, mag-andam gayud siya. Andamon ang dalan sa agianan ni Kristo. So pasabot ani si Juan nga magbubunyag igsuon dako kaayog kalambigitan sa plano sa Dios. Importante siya ha, take note, importante kay si Juan. Pero nakaibalo mo siya nahitabo sa ebanghelyo, asa man siya? Naminaw mawa. Asa si Juan sa atong nadungog? Tua siya sa prisuhan. Pwede di ay napatir. Palangga magka siya sa Ginoo. Nganong napriso magid siya? Kung palangga siya sa Ginoo, majiko na sa kanang inana nga rihas ba? Abriyo na ipagawa si Juan kay dako kay siya grol sa kaluwasan. Kay siya ang precursor, siya ang nag-andam sa dalan sa pag-abot sa atong Ginoo. Nya nganong napriso man siya? Dito ba? Kung sa gingon ni Kristo kaniya, gipadala ni Juan ang iyang mga sulugoon at tuagod na siya. Pangutan nga, kinsa bagyod, ikaw bagyod ang among gipaabot o doon na pa may mas labaw pang among gikinahanglan nga mo muluwas. Ha? Si Juan na ha, nalibog sa siya. Doon na bagyoy, paaboton, haron muluwas na ko, diri sa prisuhan. O sa gitubag ni Kristo. O sa gitubag, minaw mo, di pagpili, paduka ha, sa'yo pa. Ang tubag ni Kristo, ingon siya, paminaw. Ang mga buta, nakakita. Ang mga bakol, lisod sa nakadungog. Ang mga bakol nakalakaw. Ang mga bungol nakadungog. Ang mga nangamatay, napanaw. Gibalik na ni Jesus, mura bag-ingnon ba nga? Ingnagod na siya, nga nganong naglibog pa man siya, nga ako naman gibuhat ang tanan. Mausad na sa atong bahin. Sige mo, serve. Sige mo pangalagad, nagsimba ta, walay puas, walay undang yun, tanan, himo na to. Kanon na hitang makaingon ta nga, nagbuhat ko sa tanang kabubuton sa Dios. Pero nga nung ingon ani man ko karon. Naunsa man ko, murag wa may Ginoo. Murag tag usahay, murag tag si Juan. Sometimes we question God. Usahay magduha-duha ta sa atong pagtuo. Pero mo na giingon, gipasabot yun ni Kristo, nga kung tinud-anay yun ka, maglipay ka, bisan kag nagproblema ka. Pwede day na? Ha? Pwede na sa kalibutan ron, nga puno sa kabalaka problema. Pero maglipay ta. Kinahanglan mas mulabaw ang kalipay. Why? Because we know whatever happens in this world, there is God that continue to love us. Dili isda ha, love us. Love us. Kung ikaw convinced ni Ana, dili ta mag-uol. Karong Domingo ha, ikatulo na nga Domingo sa Adbiento, idagkutan na ang pink, hambugiro kay ko sa kong gisuot. Dagkutan na ha, bitaw no? This color, pink or rose pink, symbolizes joy nga mura na kag nagpista. Dili sa a little excitement. Nga wow, hapit na gyud ang Pasko. Hapit na ko, labi sa mainit, hapit ng Pasko, pila ka adlaw na lang. Sa tarong pizza? 14. Uy, 13, unya, 25 or 24 gabi, 10 days. Hapit na. Nakadawat na mong Pasko, pinaskuhan. Regalo. Nag-Christmas party na mo. Wa pa. Why party, kay lisod, panay, kinabuhi, igsoon. Pero, mauna no,
Kasagaran kitang mga tao, malipay ta kung dunay party, kaon-kaon, okasyon, celebration, na ay regalo, gagmay, dagko. Makadawat ka, lipay kayo. Pero unsa man gyud ang naghatag nimong kalipay, klaruhay ta. Kani mga naunga, murag malipayon, nakadawat gyud nig bonus. Kining diring napita, murag nagmugot-mugot ang uban. Wa pa kadawat. Unsay kalipay nimo karon? Unsa bitaw naghatag kalipay nimo? Sa akong bahin, personal sharing. Ngita bitaw ta kitang tanan mangita gyud tag kalipay no, asa ka malipay, unsay makapalipay, ug kinsay maghatag og kalipay nimo. Daghan klase. Sa akong bahin sige kog pangita sa kalipay way back then. No, trabaho naman ko, kung unsa kay akong gusto sa kinabuhi, no? Akong giuna-una upon discernment, nagsigi ko guna-una ang murag naa man joy inner calling sa Ginoo nga murag pasudlon man jud ko niya sa mga lugar nga murag lisod kaayo huna-hunaon, magpari jud siguro ko. So sa sige na akong pamalandong nagtrabaho ko, akong gibiyaan ang akong trabaho. I was working, dagan-dagan kong natrabahoan, tiguang na biya ko, hayag-hayag na ning agtanga. Pero kay balo mo, with God's grace, kung siya gani imong gipangita, dasig, na ay gana, na ay desire nga, okay ra, uy, bahalag wa ko trabaho, naanad na kag naa kay dawaton, niya karon wa kay dawaton, okay ra. Ngano man, it is God's kanang grace nga gihatag kanimo. So balik ta mga igsoon, kung mangita kitag tinuod nga kalipay, dili makita sa mga butang. Ang tinuod nga kalipay, dili makita sa mga panghitabo nga laag-laag dito sa mall, magmalling dayon human simba, enjoy kayo, happy. Well, that's good. Wala ko ningon sayop sad na, no? Enjoy na kuyog sa pamilya, mutambong mong party, lingaw kaayo, pagkaugma gikapoy na. Unya nahot na nagbulsa, kay natulis na dito, nabudol na. Daghan ta klase nga kalipay. Pero ang tinuod nga kalipay nga gipasabot ni ining atong gikasaulugan karon, mas labaw ang imong kalipay kung si Kristo atong ma-encounter. Ato siyang ma-meet diha sa ato ang pag-Kristohanong kinabuhi. Lisod ni siya kay medyo lawm-lawm maguni siya. Kasagaran nato tawahanon kaayo, tao magyud ta di man ta iro. So doon na gyud tay mga kanang desire nga tawhanon. Pero ang gusto sa Ginoo, ma-meet nato siya sulod sa atong kasing-kasing. And that we are preparing for Him come December 25. 10 days na lang mo daw. Sa katapusan mga igsoon, atong hinumduman, si Juan nga magbubunyag, bisan siya na priso, importante siya kaayo, kabayon sa Dios. Mausad na sa ato Sa imo pod, bisan og unsa daw ikaw na priso ka karon sa tanan nga mga kabalaka sa kinabuhi. Daw na priso ka sa imuhang pagtuo, nagduha-duha ka. Murag way Ginoo pader, hangtod karon wa gyud Ginoo, ambot lang hain siya. Yes, I cannot blame you. Kay imo man na nga kasinatian, but tuna kay kuwang. Wala ka ka-experience kung asa di ay siya. Hinumdumi, hapit na siya ianak. Karon sigurong panahon na 10 days no, si Maria gasakit na iyang tiyan. Nagsakit na, hapit na po dato ang Misa de Gallo, no? Magsugod na ato ang mga conversation and kanang gospel series about Mary. Karong panahon na, nagsakit na sigurong tiyan ni Maria. Padung na sa mga anak. Imagine na, 10 days na lang ba ya? Ikaw kunong buntis, inahan, 10 days na lang nagsabak ka niya, 10 days na lang siguro mga anak na kung sa may imong bation. Oh, kisa mga inahan dire. Ino ko matanaw sa madre. Mga inahan, nagsabak ka, bugat kay apito yung mga problema kayo. Wala pa ko'y nayaper, wala pa ko'y nagkang kikagyo na una.
Sa ato personal nga ginabuhi, daghan kay tag pangandaman, balaka ta. Pero mga igsoon, imagine na si Kristo mo ianak ni Maria, pag panuktok nila, wa siya dawata. Gisalikway siya. Nuna nga, sa atong bahin karon sa pagpangandam nato ning Adbyento, atong sination nga andam mo nato ang atong kasing-kasing labaw sa tanan. Daghan kaayo nang umpisal atong mingagi, pangandam sa paglimpyo. Wala man taningon nga ikaw ay sa kita-kitang tanan mga makasasala. Mangandam ta sa pag-abot sa atong Ginoo. Niining hapit nang moabot nga Pasko, taliwala sa kalisod sa kinabuhi, taliwala sa mga hagit o pagsulay, maglipay kita. Again, ang kalipay nga gipasabot, dili tawhanon kagawasnon nga kalipay, kundi kalipay nga nagsukad sa atong kasing-kasing nga ang Dios kanunay anaa uban kanato. Naapa mo? Doy mga nangungo maglipay ta niining Domingo ha, kay hapit na ang atong manunubos. We must be excited. We must share this joy sa pamilya, sa atong mga kauban, sa silingan, o diha sa atong katilingban. Atong hinumduman, ang kalipay wala nagpasabot nga daghan lang kag kwarta, kundili si Kristo anaa sa imong gugma o kasing-kasing. Hina. Ay sangligan